Pagsulod sa usa ka wa mailhing lalaki sa usa ka panimay sa Barangay Buaya Lapu-Lapu City nakuhaan sa CCTV. Cellphone sa tag-iya sa panimay gituohang nadagit sa maong kawatan. Siluan Mirundina sa report. Sa kuha sa CCTV nga gipost sa usa ka netizen, makita kining usa ka wa mailhing lalaki nga nisway pagsulod sa usa sa mga panimay sa Saak Buaya apan kay nakalak kini, giswayan niya ang tapad ni ining balay. Nagpanglingi pa siya sa CCTV dayon abli sa pultahan sa naasoing balay. Wala na makita pa kung unsa ang iyang mga gipanguha sulod sa balay. Apan matod sa netizen nga nagpost, nangihi lang siya niadtong higayuna dihang nisulod ang kawatan sa iyang kwarto ug nakuha ang iyang cellphone. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa nitubag sa mga mensahe nga among gipada ang biktima aron makuha ang iyang habig. Apan base sa iyang post, nanawagan siyang mapakatap ang maong CCTV footage aron mailhan ang maong lalaki. Matod sa Lapu-Lapu City Police, nailhan na nila ang identity sa maong kawatan. 17 anyos kini nga taga Barangay Poblasyon, apan nilaya sa ilang panimay ug didto na magistambayan sa Cebu City. Usa kini ka CICL, Child in Conflict with the Law, nunod sa kadaghang mga records ni ini sa pagpangawat. Gidugang sa kapulisan nga ang naasoing minor de edad nga suspect mausab ang responsable sa pagpangawat sa usa ka pribadong edipisyo sa Barangay Pusok. Di inadagit ni ini ang tulo ka mga cellphone nga nanagkantidad og tag 75,000 pesos, 55,000 pesos ug 5,000 pesos. Pulos na na-blotter ang duha ka mga insidente ug nagpaabot na lang ang Lapu-Lapu City Police nga musangat og kaso ang mga biktima sa duha ka naglahing insidente. Ang ato na lang gid ani is i-file gid ato formally ang kaso para bisag si ICL lang ni siya as long as ang DSWD mo kuan nga with discernment or kuan gyud ning bataan notado na ni siya para inigabot sa saktong edad, pwede na siya mapailan matanggong na gid siya. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.